Mga Salmo 105. Pasalamati ang Ginoo, isangyaw ang iyang pag-agamhanan. Ipaila sa mga nasod ang iyang nahimo. Awiti siyag mga pagdaig isugilon, ang mga kahibulungang butang nga iyang nabuhat. Paglipay nga kita iyaha, paglipay kamong tanan nga nagsimba sa Ginoo. Pakitabang kamo sa Ginoo, simbaha siya kanunay. Hinumdumi ang mga kahibulungang butang nga iyang nabuhat, ang iyang mga milagro ug ang iyang mga hukom. Kamong mga kaliwat ni Abraham, nga iyang sulugoon, kamong mga kaliwat ni Jacob, ang pinili niya. Ang Ginoo mao ang atong Dios, ang iyang pagbuot gituman sa tibuok kalibutan. Tumanon niya kanunay ang kasabutan nga iyang gipasiugdahan, ang iyang mga saad alang sa libo ka kaliwatan. Tumanon niya ang kasabutan nga gihimo niya uban kang Abraham ug ang iyang saad kang Isaac. Gilig-on niya ang maong saad ngadto kang Jacob, o gihimong walay katapusang kasabutan uban kang Israel. Miingon siya, ihatag ko kanimo ang yuta sa Kanaan, ikaw nay tag-iya niini. Sa dihang diyutay pa ang katawhan sa Dios, mga langyaw sila sa yuta sa Kanaan. Naglatagaw sila sa kanasuran o sa mga gingharian. Apan wala motugot ang Dios nga daog-daogon sila. Gibadlong niya ang mga hari tungod kanila. Miingon siya, ayaw ninyo hilabti ang akong mga pinili. Ayaw pasipad-i ang akong mga propeta. Sa dihang gipadala niya ang gutom ngadto sa ilang nasod o gikuha niya ang tanan nilang pagkaon. Gipadala na niya pag-una si Jose nga nabaligya ingon nga ulipon, nasamad sa hugot nga kadena ang iyang mga pinili o gisulubag argulyang puthaw ang iyang liog. Hangtod nga natuman ang iyang gitagna. Ang pulong sa Ginoo nagmatuod nga wala siya magbakak. Unya gipabuhian siya sa hari sa Ehipto, giluwas siya sa nagmando sa kanasuran. Gihimo siyang pangulo sa kagamhanan ug maoy gihimong magbubuot sa tibuok yuta. Gihatagan siya hingpit nga gahom sa pagmando sa mga opisyal sa hari o gahom sa pagtudlo sa iyang mga magtatambag. Unya miadto si Jacob sa Ehipto o mipuyo siya didto. Gipasanay sa Ginoo ang iyang katawhan o gihimo silang lig-on pa kay sa ilang mga kaaway. Gihimo niya nga kasilagan ang iyang katawhan sa mga Ehiptohanon o gitugutan sila nga limbungan ang iyang mga sulugoon. Unya gipadala niya si Moises nga iyang sulugoon o si Aaron nga iyang gipili. Gihimo nila ang gamhanang mga buhat sa Dios ug naghimo sila mga milagro didto sa Ehipto. Gipadad-an sa Dios ug kangit-ngit ang Ehipto, apan ang mga Ehiptohanon wala mutuman sa iyang sugo. Gihimo niyang dugo ang ilang mga suba ug gipatay niya ang tanan nilang isda. Ang ilang nasod na puno sa mga baki, bisan gani ang palasyo sa hari. Mimando ang Dios ug napuno sa langaw ug tagnok ang tibuok nasod. Gipaulanan niya gyelo ang ilang yuta o gipalipakan. Gilaglag niya ang mga parasan
ug mga igera ug gipamali ang kakahuyan. Mimando siya ug nanungha ang mga dulon nga dili maihap tungod sa kadaghan. Gipangaon nila ang mga tanom, ingon man ang mga abot sa yuta. Gipatay niya ang mga panganayng anak nga lalaki sa tanang banay sa Ehipto. Unya gidala niya ang mga Israelita gawas sa Ehipto. Gidala nila ang mga plata ug bulawan ug silang tanan lig-on ug maayog lawas. Nalipay ang mga Ehiptohanon sa pagbiya na nila kay nahadlok man sila kanila. Gitabunan sa Dios ug panganod ang iyang katawhan o gihatagag kalayo nga mag-iwag kanila sa gabii. Nangayo sila o gipadad-an silag mga buntog. Gihatagan niya silag pagkaon gikan sa langit aron mabusog sila. Gipaliki niya ang usa ka bato o mibul-og gikan niini ang tubig o midagayday kini ngadto sa kamingawan sama sa suba. Gihinumduman niya ang balaan niyang saad kang Abraham nga iyang sulugoon. Sa ingon ini gipagawas niya ang iyang katawhan nga nanag-awit, ang pinili niyang katawhan uban sa singgit sa kalipay. Gihatag niya kanila ang mga yuta sa mga langyaw, ingon man ang ilang kaumhan, aron ang iyang katawhan magtuman sa iyang mga balaod o magtamod sa iyang mga sugo. Dayga ang Ginoo.